Madong gabi alas 7 nas gabi anja wa ko kadawat og text gikan sa mga litsunay. Wa mo gud da ubhan ning kalitra bitaw sa nga nanja dugo na. So ang conclusion dadto ni doktor si Flora may buhulanan ni. Maniud to taninjo guys. Ito jojo na nga gion ng video kay gusto nang ipakita ninyo aga mang suwag paniud to tanawan ninyo tong suwag paniud to. Made by Nanay Lita. Awa guys, utang munggus gisubakan og buwad nga pinakas. Tamo na guys na. Arang lami Bangsi nga pinakas. Bangsi nga pinakas gisugban na sa daan guys. Unja gibutang sa sinuruban ja. Lami kadyo ag sabaw kay murag na mix bitang nga murag para Nga pa sila kuwang may kuba. sa mga tao rapod nga mukaon og buwad di kun muka og buwad di man mo angay. So guys, mga unta. Excited ka ko. Dako. Ang gamang suwa ganina kay Hamus man. Inutan na nagatulat si Nanay Monica kay inus ni kada kulit ng kubasa. Dugay na magluto kay agmonggos na may tanig na kubasa. Na medyo dasta. Kay mo Mo kay kubasa, aga mo gisagol kamong gana naman og buwan. Ang kubasa may kuwang dani. kanis ati Florida sa sadsaad ja. Di man mo tuman. Unsa ni gulin rin sang hapon tiba. Pigtingan lagi ka lang kay wa ka mang tuman sa imong mga saad. Balik-balik si Nanay gabira ni ingon nga. Tuwan sa jo. Kubasa. Dino. Kay Paris. Napangat kang mamay ka day? Na, napangat gid pas Aliana kay nga niyo mo ribuntag ko no. Jahabay ni abot ka susi na lamang taknas ka tuhon wa gyapon. Na habay man mo awan mo hi. Nangilad naman. Naranta guys. Lami ba na eh? Lami ba na? Lamon-lamon malagi na. Ganun hawa pod. Lami man. Japan na po palabi. Tapos lang ka agmonggos nga ni may buwan kay. Hindi, agrayo ma. Agka-tritis na eh. Ano nay? Namara. Ano mo sabat nay? Na. Namara. Di man ko gunggo. Ay! Di na abot guys. Bisita gadag sa kubagan ni Sunang. Uy! Sa grabe sa mayroon ang kabutas mayroon. Pila man na yor? Pila na yor? Lagi mga ano to? Pila man na? Pila? Tanan sa niya. Yes, mayor guys. Gibing nga mong mayor. Yor, hi sa yor. Gibing nga sila ni mayor. Dali. Ito silip di eh. Silip di. Gibing nga silang mayor na eh. Taras mayor guys. O, nagpakukigol na. Hi guys, dako sila man nangilin karon dyan. Nahuman akong ligo. Salamat ka ni Mayor sa isang gihatag nga tundan. Pagkasalamat ni Ate Mayor sa tundan gihatag. Tora siya. Salamat ko sali. Anja karon guys, nag-ilis ko kay natay tulumanon karon anja na mo sultihan kay makaduwag si Mayor. Sekretara ni nato guys. Anja na mo na istoryahan. Diyan ako sa Alicia, di ako sa galingan kay dari magpaspasag signal, dari ko mag-upload. Anja katong hanggiingin ninyo guys nga secret ganina kay birthday naman ni Nanay. Aso kalili. Birthday naman ni Nanay inig ka December 10 anja December 8 karon. So mag-prepare na ko para sa birthday ni Nanay. Anja kay daha maining padaog ka ng 5,000 para sa birthday ni Nanay. Anja ang nahanaan nga ahon ning i-order pud og lechon nga baboy kay si Nanay manggod sa mga birthday wa pud sa kasuway og ingana. So gusto pug ko nga sinanay malipay pud siyang birthday nga ma-feel pud ni nga special si Anja kana timingan man nga birthday na wa naman jud koy kwarta pag nabilin kay baw man mo nga ning palit na kog washing machine as a gift ni harang gi-advance. Anja karon salamat jud kog dako sa tawo nga nagpadaog 5,000 di man siya pa-mention pero kay baw kong tanaw sa dani nga video o kay baw na sa daan na basta kay tuwa siya sa laing nasod. Kasagaran naman sa mga sponsors nato kay naaman jud sa laing nasod. Salamat ka Anjo kay bawo jud ko nga kanang di jud lalim pang itawag kwarta. Grabe magkuang truck ng labay. So, pasensya na mo sa Saba kay dakos karsada karon kay di mo ko pwedeng magbubagot-bot dito sa bahay kita badanggan ko na mahibaw ana pag ang surprise effect. So, sinanay wa makahibaw nga ingani agato ang kanang buhaton para sa isang birthday. Naghuwat ko sa text sa manglitsunay kaya naman gisabot nag-chat-chat ng message ang anak ganina. Ningan ko nga mo anak ko sa sentro karong hapon unja magkita ta kay aron magkaistorya mi nga na. First time ni na karon nga mo order og litson sa tibuok kinabuhi kay bisan ako mismo wa ko kasuway nga na birthday ko nga naay litson. Kay bawo jud ko nga mahimo pining special birthday para niya. So daghang salamat kadtos naghatag. Napo koy karon ni nga gisaaran
ka kilo ning palit kami daan kay arong kuan. Arong lutuon na lamang mananghilin anza arong naanay ko pero wa jud ko nagparamdam ni nanay nga nagpakabana ko. Arang ma-surprise sa barang makaingan si nga wa ko nagpakabana pero naaday ko gibuhat. Gabi sa nugwa ko maghisgot-hisgot sa bahay, wa gani ko maghisgot nga. Birthday na day ni mo na ni gadis wa. Muragwahan as da pansin na murag hanggi ko ani da nga mauna tog ang regalo ni washing machine pero di ay kay naapa di ay tay himuon nga something para ma-feel ni nga special si sa ijahang birthday. Yes guys, para mong i-update unja og magkaistorya mi sa manglit sunay og sani gaday pila gaday ka kilo agateng makuha sa ato ang kwarta. Okay, so magkita tang siya. Hi guys, so samtang mag-upload ko dari guys, nakoy tanawon nga video. Among silingan dari ba kay nakon sa YouTube channel unja. Dugay ra to sa niingon na hanggan sa YouTube channel. Kuan ko nagit sa mga content na to kanang mga song cover. Unja guys, kay wa man ko maka-check sa channel kay matong nabisili ko kaadto basig maingon daghanan sa gikaliptan. So mag-check ko karon sa channel. Nadya mga kanta daari guys, isang gipang upload. Kaning bataa, pagka grade 1 na ho, kining bataa, maupay pag-anak. So, warang di pagkadula sa gamang agwat. Kasi kapag grade 1 ko, maupay pag-anak niya. Na, curious na po ko ba kay, hapit na siguro mo buwan, wa dyan na makuan, sa karon kaya wa mo kayo buhat lagi. Naglingkod-lingkod rin ko rin kay upload ko, nakahanahan ako nga ahang i-play agad sa video karon. Habang i-share ninyo. Basig mo angay po mo si Jahang mga kanang song cover. Tanaw lang po dito channel. Harang ibutang itong channel dana. Kani ko nung someday. Ito ko nung paminawa na Jahang kuan nga. Someday by Nina. Ay, Jahang gitar. Eh. Asakit. Ito pa kasi dyan. Balik na ito sa unang. Harang i-insert the clip. Na meron pagtingog bata nagtingog. Happy somewhere. Malalamig ang tingog guys. So guys, magtanong-tanong sa ko dali sa mga videos. Anda, basi ganahan mo i-check lang pag isang channel, mo na, ang harang ibutang dana, andya, basi ganahan mo si Jahang mga kanta. Lamig tingog ba tao eh. Kamaw po play guitar, may naka plus points po ni. Sabi mo kanta ka dyan, kamaw po ka mo play guitar. Sabi yung pagtiyag bata? Nice! Lamig tingag. So, daghan pa dyan mga cover. Tamo na'y bahala mo check dito. Basig na po may kantang na ibaw. Andiyan, maraman tayo marag familiar na. Katong someday. Kaya kasagaran ba sa mga kantas mga bata ron. Mga kuha na ka na na. Wala ko kailas mga singer. Katong mga ibaw na. Katong mga karaan-karaan nga kanta. So, palihog lang mo check. Basig ganahan mo sa dyan mga song cover. Madong gabi alas 7 nas gabi anja wa ko kadawat og text gikan sa mga litsonay siguro wa pa kauli kay ingon man nga didto kuno sa duwero kay da pigi deliver so ag mahitabo dani ugma na lamang gajud ag kuan ugma na lamang sa buton kay gabi mo uli naman pukus bahay kay nari ko dari ganina mga alas 3 pa siguro to ja wa mang jud nagwatowat ko. So anyway guys, aha na ra mong i-update sa kuan ni tatay sa kanang kahimtang ni tatay karon. Kanang nagsiga pun sa inom sa tambaw unja hadang gid mangutana og napabay lang gibati napabay gunub-gunub sa daghan wa namang kuno unja ningon si doktor katong among gipa-check upan ug ubon si Ja wa magud pud si Day ubo ug ubon si Ja kinahanglan ibalik kay para ma-x-ray
wa mo gud sa ubhan ning kalit ra bitaw sa nga na sa dugo na. So ang conclusion dadto ni doktor sa ijang digestive tract kay lagi agid ang kinan-an. Araraga dyan kagagmay kakita mo dyan lawas aron niwanga ja anorexic si ja. So mao siguro tong gadugo. Ja, nako i-share pa ninyo guys katong mga siguro sa kabuan na nakalipas nga na kuan mi nga kagang mi nakurat mi kay katong pag CR na day dugo sa CR ja abi migi bawo na mi kanina ba wak na batuy nga na. So karon ako naka-realize siguro si tatay to siguro tong time nagkuan na si jagdugo mag-spit si jagdugo. So wala man mi kahibaw kay first time po na namang makuan nga na siya kay sauna di man pero karon ra jud pud si janing kanang ning lose weight jud karapi jud ni jang niwang aron niwangon man tuod na si Japir wa jud sa point nga parehas karon nga grabe na gajud ni jang niwanga. So no to girisitahan pud si og kanang pampagana sa kaon ja so far ragut muna kuno si jan ja nakapalit na pud ko guys og insure nga gatas og nakailang dan ang gatas sa kuan mo guna si ja kanang pampagin bitog muscle sa mga tiguwang kanang tiguwang bitaw nga di na maglakaw-lakaw si tatay di naman nga di na ba kakita so magpudyo na raman so palit ko datong gatas mahal lagi pud kuan aghang gipalit ka to ng kinagamjan kay out of budget naman 800 kapin ja mga 1 week na siguro tong tatay pero sa dilaman maning kamot lamang ko para maka-provide ko kay kinhanglan man. So tapangi lang po ko ni jog pray guys okay di namang eat tabangi lamang po ko ni jog pray nga anta okay agin hangi pang inom ja ma okay na jud siya totally kay nakinahanglan pa mi sa ilahang presensya ang mga ginikanan ulo tiguwang na sila nakinahanglan pa ko sa ilahang presensya kasabot man siguro mo kay naampod mo yung mga ginikanan sakit tanawon sakit sud ungon ug imong ginikanan ug hingana bitaw nga nagipamati nga so ug mahimo jud imo jud i-give ag imong best para matabangan nimo sila or ma-provide nimo ag ilahang mga panginhanglan sa ilahang kananaylawas. So mao to guys kay murag di na jud siguro mi magkita karon sa mga litsunay kay sure kung mauli man si Jaron city naman kapin sure kung ikapoy na tos biyahe ja siguro party ba jagi atinan kay kana magkatulog litson. So ato lamang jang tagaag time nga makapahuway maghuwat og text og mapuhon ha ano mo dito mas bay di uy di pwede hanang giing nandaan sang giing nandaan jang anak nga di pwede kay surprise ni siya. So habang ngay follow up ron ang text kan karog utro basig nakalimot si moderate bay na nabuing na intunsis sa gatang surprise di na kuan di na ma-surprise og adto galing sa bahay. So hasang i-follow up pod ang ingnon nga di jud pwede nga na wala dapat makaibaw kay kanang surprise ni. Alright guys, so good night and salamat kaadto sa inyo suporta. Ang hanjo ninyo nga tabahan ko ninyo pray sa fast recovery ni tatay and kanang kuan na jud kanang total healing. Salamat again and see you on my next vlog. Bye bye.